Gipahigayon karong adlaw ang Kapuso Bloodletting Day sa managlahing lugar sa nasud lakip na sa Mindanao. Atong sayro ng detalye nini sa live report ni Jandy Esteban. Jandy. Sana daghang mga kapuso gyud nato ang buot makasalbar og kinabuhi pinaagi sa pagdunar og dugo atol sa ato ang GMA Regional TV Bloodletting Day karong adlaw gani sa karon padayon pa ang pag-abot-abot sa atong mga donors. Pagsugod pa lang, ubay-ubay na ang nakalinya aron mo pailawom sa screening alang sa Kapuso Bloodletting Day nga gipahigayon sa Ayala Mall sa Briza sa Davao City. Sagad sa mga unang miabot, gikan sa law enforcers sama sa AFP, PNP, BFP o Coast Guard. Doon na say individual nga buot gayud mo donar. Gilayon silang giatiman sa volunteer sa Philippine Red Cross. Si Sergeant Tapping ikaduha sa usa ka tuig batud pa nagadunar og dugo. Ma-repress atong dugo, malimpyo ba? Tapos sa lain po nga bahin ikaduha, makatabang ta sa nanginahanglan. Sa Cagayan de Oro City, sayo nga milinya ang mga Cagayanon nga mitubag sa panawagan nga donate blood, save lives. Kagipahigayon sa Ayala Mall Centrio. Lakip sa midunar mao ang uniformed personnel sa Philippine Army ug Philippine National Police. Target karon sa Philippine Red Cross Northern Mindanao nga malampasan ang kapin usa ka gatos nga blood bags nga nakolekta sa milabay tuig. Dakong tabang matud pa kini sa nagkataas nga panginahanglanon sa dugo sa tibuok rehiyon. Misalmot sab ang pipila ka general, non-government organizations o mga kapulisan sa bloodletting activity nga gipahigayon sa KCC Mall Jensen sa General Santos City. Ang first-timer nga si Jennifer, wala nagmahay nga midunar og dugo. Matud pa, miuban lang siya sa iyahang anak nga usa sa mga volunteers nga muasikaso sa mga buot magdunar og dugo. Apan naengganyo siya nga mag-donate. Lami sa paminaw. Na-refresh ang akong dugo. Ang 41 anyos nga si Cecilio nga taga Zamboanga City nagdonar og dugo alang sa amahan sa iyahang kauban sa trabaho nga ana sa ospital ug nanginahanglan og blood transfusion. Para pwede kita sir salbabida kakil ni sir kano uban disita ta inisita sa sangre. Sumala sa PRC Zamboanga City, dakong tabang ang ilahang makolektang dugo sa Kapuso Bloodletting Day sa KCC Mall de Zamboanga aron makabot ang target nga 11,500 blood bags karong tuiga. Kamatikdan matud pa ang nagkataas nga blood request sa ilahang buhatan dili lang sa Zamboanga City, lakip na sab ang ubang probinsya sama sa Sulu. Sarah, as of 4 p.m., anana sa kapin 200 blood bags ang ato ang natigom dinhi pa lang na sa Davao City. Gani ni doble na, halos doble kung itandi nimo na sa nakalabayng tuig. Sa kinatibukan sa Mindanao, sobra libo na ang ato ang natigom nga mga blood bags sa tibuok Mindanao atol sa tong GMA Regional TV Bloodletting Day. Sa mga nag-donate, daghang salamat mga kapuso. Sarah. Okay, daghang salamat Jandy Esteban.